Bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon, mupangga, magmaligon ug magmalaw tayon. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw ug ako maga Panimaya sa kabutagon. Humanang kangit-ngit nagatabon, sumalay siguro nga kagabhiun. Ang Diyos nanuktok o nagahandong, nga sa kasing-kasing mo siya pasudyon. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmatang, biglasil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Puno sa Diyos atong paminawon, uban sa awit nga langit nun. Puno sa lakas nga inspirasyon, niilintang na sa ang timbaya sayon nga himuon, yan lang apan sa kapililhon. Ipakita Diyos nung pahiyom, uban sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Ikaw ginagapit na karon, itugyan ang kaugalingon. Pag-angkol imong pagdayonon, ang Diyos kanimo magalikon. Tunabay biton sa purong kogiton, ya sa kalangitan. Hatagi ako, Jesus, niyan ang tanan. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabutagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos ang himaya, unang timbaya kanimo igsuon. Maayong buntag, ang malipayong usapan. Yes, good morning. Dugi, okay mo tulos na rin doon. Di dugi kay
Kaya po sa screen. Nagugay ka ni pula bitaw. Hello, good morning sa tanan. Luming ka karon, Bing. Adili ay. Nabay Always nagpa-cause. natin. Dili lang karon. Bago pa manggod na human ang Yes. Hearts Day. Di ay? Di na nga ito na iskutan. Magsuya mo ni Aming Masaya. Well, talking about bago pa lang na human, Ah. karon po bago po kayon trending no, social media grabe ang Yes, nangyayari sa social babe. media. Daghan ko kaila nga bibo kay pagabot pa lang sa school. Muna nilang topic. Muna lang gina iskutan. Sakto. Ginastoryahan sa atong workplace, sa dalan, sa jeep, sa Anyway, bisaga, mga sa celebrity ginastoryahan. magudang involved. Yes, ang ato lang yung hinumduman nga dili ta mapadala sa atong emosyon. Yes. Okay, what Yes. will happen today? Malimtan na siya in the future. Lessons na ito magpa. Pero atong batayan nga, okay. Think wisely before posting any kuan diha sa Any social remarks or diha sa comments. social media, no? Yes, pero individual na tayo mga opinion individual. Correct. Oh, na tayo Yes. freedom of Respect po speech. na Nga nga respetuhan. Yes. O kinahanglan na tamay mo responsible, ana. Yes. Okay, Bing. Yes, o mga kapaglao, manatay bagong balita o fresh nga balita diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. We would like to congratulate Hope Channel South Pacific Division kay dito sa sa ilang 4 main website. They reach a cumulative total of almost 2 million sa Wow. ilang views, and 1.4 million goes to the Hope Channel Wow. mismo alone. So we would like to congratulate ang sa South Pacific Division. Ang ilang kuan, we're not just talking about numbers of views here. Also po ilang quality, because the Hope Channel was able to incorporate the audio, the video, the videos, the interactive Bible lessons nga ang atong mga viewers or nga mabalik-balikan jud nila, very attractive kay sila. Yes, nagpasalamat yun tanon na creating media ministry. Yes. Kagahapon po, some of our staff were into the field. Nag-collect sila og mga testimonies from our viewers and very touching kayo ang mga Bisig stories. daw ka kay si Leia og pangita Yes, sa and atong mga also Sir viewers. J. Policarpio with Yes. Chester. Lagi. Yes. Okay. Apologize pa rin ko na layaw. Kaya ko katabang nga tuloy. Anyway, congratulate ka ganina no, sa atong Hope Channel. Ako po, akong i-congratulate ang atong igsuong babae, si Tiffany Summer Scales. Usa ka Adventista nga physicist. Talagsar kayo ng Adventista nga physicist, no? And ato siya i-congratulate tungod kay ang iyang team. Isa siya sa nakatabang, nakahimo o gadget or tool, equipment nga madunggan nila, madiskubrihan ang pinakaunang gravitational wave sa atong space. Tungod aning pinakaunang gravitational wave, aduna na sila karon yung mga pamaagi para mas ma-improve nila ilang radio or kaning bitang detector, ginatawag nila radio para mas masabtan sa layman's term. Muna nilang ginagamit para madunggan ang mga black holes nga magbangga 2 billion light years away from Earth. Layo na siya kayo. grabe, Apan no? tungod na ilang gihimo nga detector, madunggan nila kung mag-collide ang mga black holes. Nasa na-split makuha nga data na. Murag Amazing. nindot kayo paminaw, As in, no? manusbit ko kung sabot kung unsa ni siya nga idea nga. Ang ilang nadungan kay mura mag-isa ka note ba? Ana lang bitaw. So lipay Makabalo na na kasi sila. O gikan ni siya sa Andrews University. Anyway, Yeah. imagine mo na layo po kayo, 2 billion light years na madunggan nimo ang buto. Mm. So, eventually, ma-improve nila lang ilang equipment, madunggan gid nila ang mga pangitabo Wow. dito sa kawanangan. Okay. Wow, pagkanindot kayo. So nini kabuntagon karon da, anihan na usab kita karon mga kapaglaom sa atong panghinuklog. So nagaingon din ni sa atong panghinuklog, telling the truth and making someone cry is better than telling a lie and make someone smile. Gikan ka na kang Paulo Coelho. Yes. Yes. Da, unsa man nimo ani da? Dapat, Sakto. responsibly ka sa imong ipang ingon, iingon pa sa Department of Education, honesty is the best policy. Ayaw na siya protektayang kaugalingon. He deserves the truth. Anyway, truth hurts, but truth heals. And Correct. sometimes ma-appreciate po na to ang honesty, because even though unsa ka hurtful na siya nga imong istorya to someone, to both of you, to both parties, but you will really appreciate it kay bahalag kabalo kag masakitan ang both parties, imo gyapon istorya ang Istorya. honest. Ang honest way, honest- honest nga situation, di ba? In terms sa love, di ba? Dabi, pag-abot sa Pwede mga po. babae wing mo, tanong sila, how do I look? Dabi, sa ato magsulti na, para sa ato, kay dili kayo nindot. Ano na nga? Ipakita lang sa buhat. Wapag ka, you look good, pero atong dugangan gamay. Ang importante kung sa'yo naa sa imong batasan, ay napangutana sa mga appearance. And also, di po maayo magstorya og lie, di ba? Kay ang lie mag-pile up gyapon na siya. Another lie will That's create true. and kuan. Pero So, napoy dili mga gyapon tao nga maayo. dili gid sila direct ka story
Yan Yes. ay paagi nila sa binuhatan. Aha. Ibuhat lang nila niya muna nga anong naunsa naman hindi naman kayo ni magtagan ako. Dihan na mo create na noon ang gap na noon. Murag Kayo, mo balik na dapat dito ito sa yan. atong Oh. unang nga reflection no nga sometimes kay na yung mga things nga kita aware kita nga nausab siya pero ata kabalo nga unsay nakapausab saya kay dili pud ta aware unsa atong gibuhat. Yes. Anyway, mga kapaglaon, ang panimaya sa kabuntago nagapadayon sa susamang tumong ang pagpainumdum kanatong tanan nga adunay kalipay luyo sa pagmahay o adunay talidhay luyo sa mga kalahi. Pusa unya sa dili madugay atong paminawan ang Teens Praise gikan pa sa Mantika kauban na ilang principal at mga interviewon unya sa haranas kabuntagon. Makibalita, makisayod kita kauban ni Aubrey Virtudes sa Church Bulletin. Yes, mga kapaglaom, what is your formula of love? How do you know it's true love? Unya atong paghisgutan ang paborito nga pulong ni Daryl og ni Awing og everybody's favorite, ang pulong nga gugma or love. Makikauban nato atong loving pastor nga si gikan sa Davao Region, si Pastor James Lilantaya. Yes, mga kapaglaom, ipadala ang inyong mga greetings. Send ka na din sa ato ang number nga makita sa ato ang TV screen. O magpasalamat mininyo mga kapaglaom sa inyong pag-like sa atong Facebook. Doon na tayo Facebook page. Ipadala o i-view ninyo na. I-type lang ninyo ang Panimbaya sa Kabuntagon. Makita na ninyo na diha. O nini karon nga kabuntagon mga kapaglaom, aniya si Miss Layla alang sa Health Beats. Hi everyone! Let's listen to Health Beats. The brain is an organ that serves as the command center of the human nervous system. Have you ever been forgetful? What could be the reason of your being forgetful? Genetics, lack of sleep, physical inactivity, lifestyle, or environmental factors? Interestingly, neuroscience established a positive link between both physical and dietary practices and brain health. Here's the evidence-based literature. Number 1, exercise builds brain health. Studies demonstrate that exercise targets many aspects of brain functions and have broad effects on overall brain health. The benefits of exercise have been best defined for learning and memory, protection from neurodegeneration, and alleviation of depression, particularly in elderly populations. In addition, exercise reduces peripheral risk factors such as diabetes, hypertension, and cardiovascular disease, which converge to cause brain dysfunction and neurodegeneration. Thus, exercise ensures successful brain function. Walking was most frequently cited as a recommended exercise. Running, swimming, walking, hiking, dancing, and kickboxing are examples of this exercise. Number 2, nutrition builds brain health. Studies concluded that dietary practices like limiting portion sizes, preparing foods in healthier ways like eating more fish, fruits, vegetables, low-fat foods, and eating less red meat and chicken with the skin were associated with brain health. Good dietary practices and appropriate aerobic exercise build healthy brain. This is Miss Laila reminding you, God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Be healthy. It's a wise choice.
Wow, very delightfully and powerfully moving song. I wish I could understand the lyrics though. Inglisod kong sabot ato. I would like to invite the principal of Mindanao Mission Academy, Mr. Mercadar. Good morning, Sir Darrell. And good morning too. Thank you for bringing your students here to sing with us. Sir, please join me. I would like to ask you and the school, you're speaking on behalf of the school now, ang up-and-coming events sa MMA. Actually, ang ato nga tulunghan is ready for K-12. Okay. Dayon, magasugod na karong coming school year, 2016-2017. We're happy nga ang ato nga tulunghan andam o gitagaan og panugot gikan sa ato nga government for academic strands. Tanan gyud ang upat gyud ka buok, STEM, ABM, Wow, GAS, nice. og ang HUMS, og 5 tickbook programs. Okay. How about this summer? Na may program nga gina-anticipate karong summer? Yeah, karong summer ang ato ang mga teachers busy pud sila sa pag-andam sa ato nga mga papers para sa coming school years. Okay, thank you. Thank you for helping shaping the minds and the character and personalities of these students. Salamat kayo. Ano na Yeah, ba salamat. gustong pasalamatan, sir? Yeah, mong pasalamatan ng ato nga mga alumni o ato nga mga teachers o ato mga ginikanan ilabi na diri sa Cagayan de Oro. Gamo ka mong gi-invite nga karong buntag ding adlaw nga Sabado hantod karong hapon makita ninyo ning ato nga mga kabataan diha sa Cagayan de Oro Central Church. Kay kami ang magadalas tong programa Sabbath School hangtod sa AY program. Dahil salamat. I hope next time or next year mga senior high school students Senior na po high ang school imong students. dalon diri Yes, sa sir. atong fan. I'd be seeing these faces again. Thank you. So anyway, mga kapaglaom, kung gusto mo masayod o madungagan ang inyong mga informasyon, bahin sa mga positibong balita na hitabo sa atong komunidad, here's Aubrey Bertudis on Church Bulletin. Mga pagpanimbaya kaninyong tanan. Ihatod na usab namo kaninyo karon ang mga positibo ug maayong balita mahitungod sa mga kalihukan sa pagpadayon sa misyon sa atong Ginoo gikan sa nakalain-laing lugar. Kini atong masayran karon diri sa Church Bulletin. Simbahan sa Iraq gibisita o giampuan sa pangulo sa Adventist Church. Prayer Cafe nagaserbisyo sa US Virgin Islands, St. Thomas. Bagong Adventist School sa Namibia mingdawat og daghang mga estudyante. Mga Adventista nagkahiusa sa pagtabang sa Michigan water crisis victims. Iligan City Adventist Singles nagpahigayon og usa ka gift-giving activity. Simbahan sa Iraq gibisita o giampuan sa pangulo sa Adventist Church. Gibisita sa pangulo sa Adventist Church nga si Elder Ted Wilson kauban sa iyang asawa ug uban pang mga leaders sa simbahan ang Erbil Adventist Church sa Iraq. Giampuan nila o gipadasig ang kapin 75 ka mga nagtigom alang sa pagsimba sa Ginoo taliwala sa usa ka non-Christian territory. Gibisita usab nila ang kasamtangang ginatukod na 3-level church building sa maong dapit. Kini mao ang mahimong bagong simbahan sa mga miyembro o puloy-anan sa ilang church pastor. Ang Erbil Adventist Church nagsugod lamang sa duha ka mga pamilya na nadesisyon na magsimba o magampo nga dungan. O karon aduna na kini 25 ka mga miyembro ug padayon pa kini nga nagatubo. Ang maong panagtigom gibinlan ni Elder Ted Wilson ug mga pulong nga makahatag kanilag paglaom o kadasigon nga magpadayon sa ilang pagtuo. I quote, "We pray for our church members in this city. We pray for the growth that is taking place. We ask that you will continue to increase your membership here so that soon this room will be too small to contain your believers." End quote. Prayer Cafe nagaserbisyo sa US Virgin Islands, St. Thomas. Ang pag-ampo usa ka pamaagi aron makadugtong ang tao sa iyang Ginoo. Tungod niini, nagtukod og usa ka prayer cafe ang Seventh-day Adventist Church sa US Virgin Islands, St. Thomas. Ang tumong sa maong cafe ang makahatag og dugang libre nga serbisyo sa mga taong magbisita sa maong lugar. O kini nga serbisyo mao ang pag-ampo kanila.
Walay pili nga nagadawat og mga tao ang mga volunteers sa maong prayer cafe. Ug sa pagkakaron, aduna nay kapin 200 ka mga tao ang nakabisita kanila alang sa pag-ampo. Ug aduna na usab sila'y pipila ka mga balita nga nadawatan mahitungod sa mga gitubag nilang pag-ampo alang sa mga bisita. Bagong Adventist School midawat og daghang estudyante sa Namibia. Adunay 56 ka mga kabataan ang nipalista sa Adventist School na gitukod sa Namibia, South Africa sa unang tuig nga pag-abri niini. Nagsugod lamang kini sa 30 city ka mga kabataan sa unang simana apan misaka ang kadaghanon sa misunod nga mga adlaw. Ang Mavuluma Adventist School mao ang unang eskwelahan nga gitukod sa milabay nga 72 ka mga katuigan gikan sa pagsira sa tanang Adventist schools sa maong lugar ni adtong World War II. Giabrihan kini ni adtong miaging tuig 2015 ug karong tuig kini may dawat og mga estudyante. Malipayon ang gobyerno sa Namibia sa pag-abri sa tulunghaan tungod kay dili lamang kini naghatag og saktong edukasyon apan aduna usab kini dugang espirituhanong pagtulunan nga mahatag sa mga kabataan. Mga Adventista nagkahiusa sa pagtabang sa mga water crisis victims sa Michigan. Nagkahiusa ang mga Adventist volunteers sa paghatod og bottled waters o water filters sa mga biktima sa water crisis sa Flint, Michigan. Kasamtangang nag-eksperyensya ang mga lumlupyo didto sa kakulangan sa imnunong tubig tungod sa lead content niini nga mahimong makahatag og brain damage. Kada semana naghatod ang mga miyembro sa simbahan og napulo ka tarimang tubig, water filters ug nagaplastar usab sila sa mga water testing kits. Matud usab sa Adventist Community Services nga nakatabang usab sa maong lugar, padayon nila kining pagabuhaton sa umuabot pang 5 ka mga bulan. Iligan City Adventist Singles nagpahigayon og usa ka gift-giving activity. Nagkahiusa ang mga Adventist single professionals gikan sa Iligan City Seventh-day Adventist Church sa paghimo og usa ka gift-giving activity nga adunay temang Share the Joy. Kini ilang gipahigayon ni adtong January 30 sa Ribucon Elementary School, Barangay Mainit, Iligan City. Nahimutang ang maong eskwelahan sa usa sa mga kinasuukang bukid sa Iligan. Ang maong grupo sa mga kabatan-unang nigahin sa ilang panahon, nagikan sa nagkalain-laing mga propesyon, adunay nurses, medical technologists ug teachers nga mingkuyog sa maong kalihukan. Kabahin sa ilang programa ang proper hand washing demonstration, storytelling, games, pagtudlo og mga alawiton, feeding ug paghatag og school supplies sa mga kabataan sa eskwelahan. Aduna usab sila'y pinasahi nga mga lektura sa saktong pag-andam sa pagkaon nga gihatag nila alang sa mga ginikanan nga mitambong. Dako nga kalipay og pagpasalamat ang ilang nadawat og nabalon gikan sa mga kabataan o ginikanan nga ilang nabisitahan sa maong lugar. O kato ang mga positibong balita gikan sa nagkalain-laing parte sa kalibutan nga hinaot makahatag kanato og dugang kadasigon og inspirasyon samtang kita magapadayon sa serbisyo sa atong buhing Dios. Kini si Aubrey Vertudas alang sa Church Bulletin. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Trouble the water.
Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats dinidapit sa Tuna City, General Santos City. Karon ato makauban ang atong mabtikon manyag nga volunteer sa Hope Channel Jansan, si Miss Mahal Nazaret. Good morning. Maayong buntag mga kapaglaom ug welcome diri sa among dapit diri sa General Santos City. Unya, unsa man ato ang mga pangutana sa atong mga kapaglaom karong buntaga? Ang ato pangutana sa ato karon nga mga kapaglaom dinhi sa Jensan tungod kay karon nga bulan nagsaulog ang kalibutan sa pagkatao sa Ginoo. So ato silang pangutanon mahal kung unsa ba gyud naaba sila nasayran kung naunsa pagkatao si Jesus ug asa siya nga dapit na tao, unsa iyang kahimtang sa pagkatao ni Jesus. Bitaw no, kabalo ba kaha sila kung asa gid na tawo ang ato ang Hesukristo? So Yes. mao na atong mabalaan karon kung pangutanon nato atong mga kapaglaom kung nasayod ba sila ani nga mga pangutana. Okay, so tara mangutanan na ta. Saan siya na tao sa Tagalog sa tao? Jerusalem? Ha? Jerusalem yata. Okay. Nasayod ba ka nga katong pagkatawo ni Jesus Christ diri sa kalibutan, kabalo ka kung asa siya na tao? Sa akong pagkabalo dito sa Bethlehem. Unsa man iyang kahimtang sa diha nga gipakatawo siya? Na ba siya gwapo ba to nga kwarto? Unsa ba to? Okay ba iyang kahimtang dito? Di kay ang gikuanan siya kay katong mga dayami kay dito man siya sa sa kuan karang ginatulugan ko sa mga baka. Ikaw lang ito pre? Sige. Kung nabalaan sa Jerusalem. Ito lang. O nakabalo ka unsay kahimtang, unsay status ni Jesus Christ katong time nga natawo siya, asa siya dapit na tawo? Wala man po ito nakabutang sa Bible to. Diba? Wala lang kan. Unsay kahimtang ni Jesus sa diha nga natawo siya? Unsay status niya ato nga time? Yogi. Lagi ko nga. Asa man siya dapit na tawo? Sa Bethlehem. O kabalo ba ka unsay status kahimtang ni Jesus Christ katong time nga natawo siya? Wala gyud ko kay kuan na ma'am. Alam ni pangutana. Israel. Israel Sa Israel, unsa man iyang kahimtang sa diha nga natawo si Jesus? Say kahimtang. Unsa iyahang status sa diha nga natawo si Jesus? Asa siya natawo? Dito ba sa ospital? Dito ba sa mga street o sa Sabsaban siya. Sabsaban. Sa mura siya sagbot ay sagbot. Ano sa palay siya ba? Mura siya gud sa palay kaning mga gipang tipon lang nga ba? mga palay? Oh. Okay, ikaw. Dito man to sa kuanan sa mga karniro katong mga baka sa murag tutorial gud siya. Kabalo eh. O ikaw, asa man natawo si Jesus? Wala po. Ha? Wala ka man. So membro ta sa PAS. Dili po. Ako ano sa Jerusalem. Nasayod pud ka kung asa dapit dito sa Jerusalem, kung sa kwarto ba, sa dalan, Hospital sa ba? atop ba, sa hospital, asa dapit?
Sa gawas tayo, sa gawas. Sa sala. Sa gawas ka? Sa palibot. Oh, sige. Asa siya na kuante na tawo. Sa kuante sa kuan man to sa balay sa Nazareth. Sa Nazareth. Unya unsa man niyang kahimtang sa dihang natawo siya, asa man siya natawo banda? Ikaw, asa man dapit? Makahinumdum ka kung asa dapit? Wala. Ikaw lang. Asa ba siya natawo dapit sa ospital, sa kwarto? Sa kubo god. Ug mao to atong nasayran kung unsay mga tubag sa akong mga kababayan Yes. diri sa General Santos City. Og swerte kayo kay sa diha nga si Jesus natawo siya dito sa pasungan sa dapit sa Bethlehem, sakop Saudia, nga natawo siya sa pasungan sa mga hayop. So swerte kayo kay ikaw natawo ka sa Ako ospital. natawo ako sa ospital. Yes, og ako natawo sa ospital. So, dugang nga pagtuon sa balaan nga kasulatan mga kapaglao, makita ka na siya sa Luke chapter 2, kana nga verse sa Bible, mahibawan niyo kung unsa ang history ni Jesus sa diha nga dinhi siya natawo sa kalibutan. So, salamat kay Mahal sa imong pagkuyog nako dinhi. Salamat sa mga kapaglaom nato dire. Yes. Og mga kapaglaom, gikan dinhi sa General Santos City. Kini si Mahal Nazareth. Awing Indino alang sa Bible Beats. This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDA Church. Love. How do you define love? Love doesn't have any exact definition, but it can be expressed. Love knows no boundaries. Love is like a rosary that's full of mystery.
Love is something strong affection for another like family, crush, or etc. Puno na love kay tanigan. Kaya mismo siya kay yung sakit kay yung yatag ang yung buktong anak para magawas sa dautan. Love is unconditional. Para sa ako, when you fall in love with someone like best friends, classmates, and silingan, pero mas neighbors, pero mas mutuo ko sa lifetime kasi sa forever. Love is like a math. Subtract your enemies, add your friends, multiply your love, but never divide your heart. How do you find true love? Is it on textmate plus courtship plus eyeball plus dating equals marriage? Or is it chatmate plus eyeball plus dating equals marriage? Or is it on friendship plus courtship plus dating equals marriage? Have you tried friendship plus love plus courtship equals marriage? What is your formula of finding true love? Pastor James Lee Lantaya will introduce to you biblical perspective of love as we discuss the formula of love on Good Morning Pastor. Good morning mga kapaglaom. This morning, atong hisgutan karon sa Good Morning Pastor kung kining gitawag gugma ang paborito namo ni Daryl. O dili lang namo ni Daryl, kanaton tanan mga kapaglaom. Ato makauban karon ang maabtikon nga Youth Director sa Davao Mission, Pastor Lantaya. Good morning, Pastor. May buntag Awing and Daryl og sa ato nga mga suki nga tay tanaw sa ato ang panimaya sa kabuntagon. Yes, it's your second time in Panimaya sa Kabuntagon, Pastor. Thank you for coming again. Very interesting atong topic karon. Natay mga kabatanunan sa palibot. We will be talking about real love. Pastor, let's define. Unsa may palantaw sa kalibutan niining gugma? Unsa na mga panultiyon or na may mga quotations siguro ilang ipangingon about love? Ang kalibutan nagtanaw sa gugma in terms of beauty. Actually, gugma ko na niya, kaya gwapo siya, gwapa siya. Gani ang grupo sa mga akaning physicists, na sila yung definition that love is a chemistry. Nga, matod pa nila, biologically, it is a neurological condition like hunger and thirst, and you cannot control over it. So it's a need. Sa isa need. Yes. Para nila, mura og reaction ako ni, ganahan ko ng tawanan ni. Di mapunggan nga daw, di kagutmon, murag di kaahon, murag yung nanginahang lang yung nini. So walay pili ni, walay pili ni bisan bata ngadto sa tigulang. Laras ni tanan ng gugma. Tanan ni siya in terms of beauty kasagaran sa kalibutan mo ilang pagtanaw. In terms of beauty ilang pala. Hindi na malikayan. Yes. So Pastor, giunsa kini paghulagway sa Biblia? The best description gyud sa gugma sa balang nga kasulatan, first is God is love. First John 4:8, and then ang chapter of love in the Bible, makita na to sa 1 Corinto kapitulo 13, uno nga to sa 14. Diya gyud gisaysay, gilatad kung unsa gyud ang gugma. Anyway, when we say God is love, God is everything that is good. Yeah, so everything that is good is love. And one thing is, love is a principle and it is manifest in action. Gani, God so loved the world that He gave His only Son. His So, love dili na is siya being ingon? manifested through action by giving His Son. Like that. It is a Dili. principle. It's not only based on beauty, but it is a principle. Pastor James, when we say love is a principle, what do you mean by that? Usa kani ka gugma nga daw dili sa kinalit-kalit, kundi it involves gradual growth by observation. Niya na. Dili na siya kay because the world see it in a different way around. Murag lahi lang pagtanaw, no? Instantly, while ang gugma, prinsipyo gini nga motubo nimo through observation and over time. Okay, anyway, speaking of that, love grows eventually na observation na process. Now, a very interesting question. How can we say nga dili tinuod ang gugma? Now we will differentiate. Tanaw na to ang gugma o sa dili nga gugma. Sa gisulti nako that love grows gradually. But ang infatuation rapidly or in instant, no? Yes. And also love can last long time. Ang pikas pod, it is powerful but short-lived.
Ubo lang. Dali kay mabati nimo pero dali ra po siya Murag, mahanaw. Di nga skugon. Mao gyud. Sigal ang skugon eh. Gugma, maka-accept, makadawat gyud sa whole person. Yes. Sa ato nga mga imperfection and all. Dili lang kay pastor nga pasingit-singit lang. Wa alam jud ko nahigugma nimo ay dugay ra ti kagibiyaan. Ora na yung mga pasingit nga Mo ganay pasingit. So, Pastor, you're saying there is no such thing as love at first sight. Sa ato pagtanaw wala. No? Based on the Bible because sa gisulti nako in terms of beauty kana. Mo ni pagtanaw sa kalibutan nga I love you because of your beauty. Sa kinilit-kalit kani ganahan jud kay ko ni so manguyab dayon and it just fade mawala ra gyud siya sa dali pod nga panahon. Pastor, nayo mo ba nag-iingon ba? Ato lang lakbitan gamay. Okay, okay. Nayo mo ingon nga kung wala ang love at first sight, usay ma-feel sa usa kay nahan nga makita ilang firstborn child o kanang bag-o lang kayo na anak nga bata, di ba? Labang ko na yung na-feel ana. So maybe naikalainan sa love nga atong giistoryahan kanang parental love nga ilang na-feel sa mga bata. We have the kinds of love. Nilang argument, God. Number one is agape, and that is the divine love. Yes, no? God's love. Eros or erotic love, that is love between opposite sex. Yes. No? And then the fellow or philia, it is the love of wisdom actually. Yes. So lahi to siya nga gugma. Okay. Lahi to siya nga gugma. Yes. So pastor, unsa may mga butang makapalahutay sa gugma? Actually natay kaning acronym nga CRAFT. Again? CRAFT, Can we atong spell i-care, that? no? C-R-A-F-T. Yeah. So atong i-care, ang gugma, atong i-respect kibali. And then as well as acceptance, faith and trust. More na simple na ko nga usaon na to pag matuto kini nga gugma. Kaning respect. Care, respect, acceptance, faith. Ikaw, pangutan ta kasi yung pangutan na. Importante kayo ang respect yuda. Kay ug wala nang respect diha pag kuan himo naman din ang away ug wala na siya. Importante. Pangutan ti kawing. Sa yung pangutan ka pastor, unsaon man pagpalahutay sa gugma. Care, respect, pagpangga o respeto. Pagpangga, yes. Pagdawat, di ba, Pastor? Yeah, Kung accept sama na. na yung makita o ma-discover na kabaguhan sa atong panaguyab mo, kami yun, atong isgutan ka ron. Di, bisan sa manag-uyab, kanang usahay mo, kambyo din ba nga, pagkakita nga medyo lahi na, wala na din, kambyo mo, direct na din sa lain. Bantayan mo na da. And then, trust. So actually, it is a whole package, no? The whole person, and you would also accept their imperfection and all. Lisod ba na siya buhaton, Pastor, kanang craft? Dili ni siya lisod. O sa may makapadili palisod na? Ang dili makapalisod kung atong buhaton gyud ni. That means sa gisulti nako, it is a total acceptance of that person. If you are in love, dili lisod nga imuhang pagkaon siya. Yes. If you are in love, dili pod lisod nga ato siyang irespeto, ato siyang dawaton, ato siyang dawaton pinagis pagtug, atong saligan. Yes. So pastor, kaning care, respect, acceptance, faith ug trust, kung naa ni wala gi pamilya nga mabungkag ani kung naa ni sa duha ka side gini. Correct. Na ang ginawa na. Na. Kung ipanalangin Na na sa Ginoo. craft sa atong Ginoo, walay pamilya nga Correct. That's it. Wow. That's it. Most Nindot kayo. Pastor, what is the best formula of love? Ang gwapo gyud is friendship. It starts with friendship. Wow. No? Kung paminawon nimo ang pieces of advice from the pen of inspiration, it starts with friendship. So, dili gid nga gwapa siya. Didiretso na dayon. Pagtanaw dayon no. Dili gid. Wow. Wa pa gani kakailaw. Ngingon din, na yung mga bugoy-bugoy po din, may nga gugmahan kay kung ni mo. Tungod ba ko sa friendship, Pastor, sugod ang acceptance. Diyang acceptance. Yes. I mean, friendship, Mailaban nimo siya. yeah. So, barkada mo. Mo siya side, ako ga kong wife, barkada mi for 2 years. And no string attached, wala ko nang uyab. Yes. So, barkada gid mi. And then, mautoy panahon nga, magpinangkahanay mi sa mga gibati. Nindot kayo nga, the relationship starts with friendship. Gwapo gid siya. And then, later on, siyempre, barkada na mo. So, diyan na musugo dayon ang imuhang courtship. No? Nagtubo na magod. Tubo na. No? Siyempre diya sa tuang friendship mag-develop atong love. Matod pa nila, Pastor, there's no such thing as falling in love, but there is growing in love. Growing in love, no? Because it develops gradually over time. Bato pa sa imong giingon ganiha. And human na courtship, diya dayon ang kaminyoon. Kaminyo. Kami yun. Nalang trust na yun. Maabot na rin ang trust. Importante kayo da. Kay Bisag wala sa basta. pag panaguyab, importante na ang faith and trust. Correct. And Hindi most rin kita siya importantly, sa tanan na to nga any relationship,
ibutang gina tong Ginoo sa tunga-tunga sa atong Yes. relationship. Mo Tanan. siya. Oh, so mubalik ta pastor kay naghisgot mangita gugma na higugma ta sa atong isig ka tawo. Kung mubalik ta to, mahibaw-an ba nato nga nahigugma ta ni Jesus kay ingon siya if you love me, tumana akong masugo. So balik ta kan Jesus kung giunsa man sa tawo nga mahigugma siya sa Jesus kinahanglan ba gid nga mubuhat siya. Yeah, that is in the Bible. How do we if show you love to if you Jesus? love me, keep my commandments. So, being saved, it is our responsibility to tubago na to ang gugma sa Ginoo pinagi sa pagtuman kaniya sa iyang makasuguan. Wow, Okay. nindot kayo. Basta maghisgot Basta, kita gugma gugma ba da, na? murag di mahuman. Usay, ganahan ko maminaw lang. Usay, ganahan po ko may istorya. Istorya. Ganahan man sa utok. Unya si Direk, ni Sinyas na, kay time na. Lagi na, bala ka siya kay Gugma. Wala ka gugma, basta gugma, murag di na may mahuman Direk. Anyway, Basta Pastor, gugma. I would Okay. like to ask you, bili na sa Message. ato mga viewers, young viewers karon nga galisod pa sila define sa love sa ato mga tips how to see the real love. Love is something if you give it away, it will just come right back to you, no? So mabalik lagi na sa tuwa. Anyway, Pastor, i-greet ang Greeting. imong love of my life. Yes. I would like to greet my family, my wife, Gingging, my children, LJ, si JL, o si Jikoy, and my Davao Mission family and the youth department. I also would like to, gusto na ko i-greet po ako mga roommates na 211, Pastor Ibanez, Pastor Bagsiko, o Pastor Paradiro. Okay, mga kapaglaom, doon ka nato si Pastor James Silantaya. Ayaw mong hawa at doon kayo mabalik pa ang Panimayas Kabutangon, bringing you more love. To me, the joy, which money cannot buy. Lee and very hospitable, and most of all, big part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays, 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the Total You on Mondays. Hey, young people, here's a show especially for you. Informative and intellectual discussions on the things that matter to you at home, in school, in your social circles. This is the Dynamic Youth. Sa ang problema sa usa ka bana ang atong pagahisgutan karon sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, mag 4 years na ko married but until today dili gyapon mi compatible sa akong misis. Uy. Naghimo man unta ko sa akong responsibilities pero at the end of the day kanunay siya gayaw-yaw bisan unsa na lang. Ay. Gagmay nga butang dili palabyon. Masuko kung mag-ilis ko og insakto kay kinsa daw akong pagwapuhan. Uy. Active ko nga member sa youth, dinaagyud ko appointments matag Sabado, kasagaran wali. Unya, dili na ako siya mauban kay dili daw siya ganahan sa akong maadtuan. Uy. Teacher siya sa atong school, pero murag insecure. Galibog man ko unsaon siya. Abtik raman kaayo mo kuha og sweldo. Uy, grabe ni nga ko ansa sa So, kabana. lalaki ni nagpadala? Lalaki nagpadala. Nakabalos na mo mga babae, lalaki nagpadala. Lagi. I guess no, ang Halos na niya. ang iyang concern, ang iya ko nung wife, insecure sa iya, kay masukong magpagwapo. Lagi. Mukuha ng sweldo. So, saan man karon? Sige, da.
Well, akong ingon lang na palanggaw mo ginatawa ng asawa. So, give her security. Kung na-insecure siya, tagay sa kasiguraduhan. Pagmuyabi siya otro. Dili nato ireklamo nga gaduda siya. Tungkol kay matupag yung ipasugay na. Wala ko ang trust ang relationship kung naay mga daghang panguta na. And I believe you guys lack communication. Kulang igay mo communication kay magsinilosay man mo. So, maybe you start the effort again. Katubitang panahon nga nanguyab Suyo ka. pa. So, panguyaban ni mo siya balik. And besides, katong iningon ka nga wala mo nang kasinabot, dili mo compatible, I think that's wrong. Kay tinod lang, nagpakasal mo kay compatible mo. Ibalik lang to siya nga palantaw sa kinabuhi. Na Okay. compatible mo. You guys are compatible. Wing. Ayaw pugi mo ang bana nga magpagwapo. Magpasalamat ka kay Mingo kagwapo sa bana ni Juan. Oh, nindot kay pamarog. Importante maginang magpagwapo kay mato biya siya laing mga church niya. Maestro po siya. Oh, so kani pong mga asawa, kamo pong mga asawa. Ayaw po dahil mo palabig. Yaw-yawan din ninyo yung mga bana. Wa mo kabalog unsay mga transaksyon na. May outlet na mo, Wing. Kaya kinang, mao na, di mo makabalos, istorya. Pero ang mga lalaki po, di po ganahan si istoryahan. Kay mulapos, musulod na rin. Lapos mga Wanang gito, ha? Ang mayo na, istoryahan ninyo, inyo gina siyang sabutan kay nagpakasal gani mo kay nagkasinabot mo. Unsa nakahangan ninyo na mo. Okay. Istoryahan ninyo. Bing. Hello, madam. Dili ako advice mo, dili kang mag-negative nga, dili mo compatible. Compatible mo kay ginisulod man ang kami niyon. Sure. And choose to love each other even you struggle to like each other because love is a commitment, not just a feeling. Ganahan ko ang Yes. tubing. And also, Tambag sa babae. bahalag insecure kanang feeling nimo nga insecure siya, sweldo ra yang giapa sa imuha. Don't kanang ayaw pag say og bad or kanang negative thoughts about your spouse. Always protect your spouse because that is your spouse, your partner for a lifetime. Hila kung lagi ka, Bing. Wala sa hindi ka Hugot to siya ba? Hugot na siya. Hugot. Okay, Ma'am Angel. Kay mo Kapanikan ni Pastor James Lee. Sige lang, I'll make this quick, Pastor. Dili na siya kung may conflict no, dili yun na siya in harmony. Diba? Kuan ka na. Lagi no, usahay, akong gipangutan akong bana ba? Nga no manggod usahay daw kuno sa iyang take ana. Ana siya, basin daw kuno, husbands either nanubra or nagkulang. Kay kami po mga babae, manggod Wing. Mo na siya, mo istorya mo Wing. Kay mo na siya mong outlet. Diba? So sometimes siguro kana bitaw balansi halang kay basin sa ka-active na bitaw kayo niya sa gawas. Nalimta na niya ang asawa niya. Diba? So balansi lang po. And then kana mo ingong ka nga di siya mo adto, siguro kana bitaw ipa-feel tagay siya rule. Siguro bitaw nga ang kanang organizer igna nga apilang ako asawa og invite kay basin usahay mo di ba ako pa mga babae nga marag suyoon nga ikaw rin mo dito uy Basin ko pong malimot pong bana nga iplansa sa kung sinina bi kay mulakaw ko niya. Basi wala siya ko plansa ba. Bitaw, let your wife feel nga important siya sa imuhang kinabuhi. Kay para di ba, a happy wife is a happy life. Ano po ng mga asawa nga sweldo ko ano po din yung sweldo. Ay, ana magyud siya ang konseptuing. Kay kamo man ang kuan, worker. Sa referee. Pastor James Lee. May buntag sa nagpadala sa letter diri sa atong panimbaya sa Kabuntagon. Actually, gitubag na sa akong makauban dinhi ang iya nga problema. But I would like to begin by telling you nga walay problema sa kaminyon nga dili masulbad kung naa ang Ginoo kanimo. Daghang tagma consideration. Sakto tong I agree with what they said, no? Nga sakto tong consideration pero ang una tanawon kuno nato ang the root of the problem. Tanawon na nato first, letter sender, try to see yourself in the mirror. And then tanawon evaluate nato unsa ka am I the reason nga nung inana siya? Imo na siya tanawon. Second is, naamang good tayo mga family background nga i-consider nato. Nakabasa ko sa kalibro, How to Deal with Insecurities. Ang i-consider is kaning attachment nila during infancy and their growing years sa family. Naamang ko yung mga spouse nga Close kayo.
tubo sila nga insecure. Oo. Wala So, sila kulangan father siya, figure. oo. Affection, So, attachment. affection. So, ilan ni silang madala sa ilang kaminyoon. Nagagawing bikil, tungod kay insecure na sila sa gamay pa, so madala nila. So, try to see the root of the problem. So mo nang na-reinforcement, That's Pastor, it. no? So, nagid siya. Nga, kanang i-guarantee nga, muga, wato mangani kus gawas, pagbalik ana, ikaw rin Ikaw gyapon. ra gyapon. Bisag tuag kus gawas, ikaw ra gyud gihapon. Ikaw ra gyapon ang hulian. Gani. Inyong hisgutan duha gyud, no? Para sa kuha, nindot nga, I don't know if you agree with me, para nako gwapo hisgutan ang problema sa magtiayon at down. Kan bitang sa kadlaw. Kay di pa kay bombarded sa work, labi na kay school teacher ni siya, kapoy kamadlong sa mga bata. Tinuod. So sa kadlawon imong pakaon and then you talk with the problem. Tanaw na to sa problema nganong inana iyang behavior sa imuha. Tanaw na to na. And then one thing also is i-assure gyud siya kanunay nga nahigugma gyud ka kaniya. So courtship gyud siya. Unending ibalik courtship. yun nga muna kagapanguyab lang yapon. Actually, daily. Nako gikasal, Daryl. Ako ikatulong nga point sa kuang pagwali sa homily is taga-adlaw gyud panguyabi ang imuha. Yes. Lalo ko sa insecurity after sila. Tinuod everyday na siya. mag-I love you. After sila mga anak. Ma-deform mag sila after mga anak. I love you. Ilayan ko tang babae, kay natin emotional attachment gud ta atong gratification emotionally jud. That's it. So, Yes. oo, And iba ang also- babae. Also one thing is I would advise nga musik siya og counseling, no? Oo, Labi na yes, sa atong mga that. sa atong mga pastor. Namugod koy counseling nga dili pwede diri actually, no? Okay. For husband and wife. Kanang you can even visit the union office, the NCMC, Natay Family Life Director nga magatabag mimugdugang pa nga masulbad kini nga problema. Okay, thank you kaayo mga kaigalaan sa pagpaminaw, pagtanaw sa ato ang Dear Panimbaya. Natay mga tambag diri from Dudong Tambag. Ngayon siya, sometimes we are too focused in doing God's work by helping others or doing service to other people while neglecting our first responsibility, which is the home. Our family is the nearest neighbor we have. And they ought to have our first priority when it comes to our time and service. Do the things you must before do things you may. God bless you the same. Encourage your wife to be your helpmate. Napadiri kang Artland sa Borja, hatagi og flowers sa iyang school, ibutang sa iyang table og pakapinig love quotes. Do it once a week. From Eden Gozo Almenia, let her feel that she is someone special to you. Be thoughtful, especially on your special days. Give surprises. From Sorgalim Niprok, basin kulang lang sa imong atensyon ang imong asawa. Sulay kunog hatag og panahon sa iya. Wow. From Ma'am Annie Apjan Zoli, akong tambag sa sender, iya nga i-heart to heart talk og istorya ang iyang asawa sa iyo sa kadlawon. Sa totoo pa sir. Uban sa pag-ampo ngano inana ang iyang pag-treat sa iyang bana para dili na siya ma-insecure. Thank you kaayo mga kapaglaom og sa atong mga Facebook senders nga naghatag sa ila ang mga comments and remarks, suggestion and advice sa atong dear sender. Mga kaigalaan, usa sa pinakamaayo natong buhaton in times sa atong mga problema ang atong mga pag-ampo diha sa Ginoo. O karon amo kamong gi-invite sa pagpakig-uban kanamo sa atong 777 prayer. Sa pagampo alang sa tuwang 77 prayer. Amahan namo nga nasa mga langit. Ang among kalipay among ipaabot kanimo uban ng pagpasalamat. Nga gitanaw namo unsa ka malipayon ug unsa ang kalipay namo Ginoo nga nagtan-aw sa tibuok kalibutan nga imong mga anak nining orasan ay kahiusas pagampo. Usa kani ka pagampo nga nagdalag pagpasalamat. Usa ka pagampo nga nagdaig sa imong ngalan. Ug kani nga pagampo usab naghangyo kanimo Ginoo nga magapanalangin ka sa imong buhat sa tibuok naong sayuta. Magapanalangin ka sa among mga pangulo gikan sa Jer Conference ngadto sa mga kaiglesiyahan sa tibuok naong sayuta. Pinagi sa pagpakunsad sa balaan nga espiritu kanamo. Nga pinagi ni Ginoo kini nga buhat
mahimo namo uban sa dakong gugma diha kanimo. Ug kani nga buhat Ginoo matapos sumala sa imong pagbulutan. Gihangyo namo ngang panalangin imong ikabubo sa abundansya gayod. Pinagis paghatag sa among gikinahanglan sa sayo nga pamaagi. Ablihi ang daghang oportunidad ngang tanan nga problema sa panimalay. Problema sa sosyudad Ginoo. Imong matabagan o matagan o kusulbaran. Palangini kaning adlaw ang imong mga anak nga simba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Nga ang panalangin sa langit among madawat ug amo usab kaning ipahat sa mga tao nga ginahanglan niini. Salamat ni Ginisus nga napakamatay ka namo o pinagi kaniya kini ang pagampo mahimo nga takos kay siya man nagapataliwala ka namo sa langit nga sanktuaryo. Salamat Ginoo nga ikaw magapasaylo ka namo o magatubag niining among pagampo kay kining tanan among gilauman o pagadawaton sa ngalan ni Ginisus nga among manluluwas. Amen. I'd like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Homok,
Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. Japheth Pamisa, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang. Din sa panimbaya sa Kabuntagon. O karon ining Kabuntagon mga kapaglaom maniya na usab ta sa atong Bible trivia. Yes, sa Bible trivia. Tama na yung mga cellphone, mga kapaglaom, o magtawag na dire at teacher. Masa na nga number? Okay, Unsa na ano nga yung number? Bible trivia? 0917-811-6670. What were Gideon's weapons when he fought the Midianites? Unsa Sa yung mga to weapon? Armas. Armalite. Tirador. Machine gun. 45. Tirador. Ratatatatatatatat. Okay, call tawag us at na. 0917-811-6670 alang sa pagtubag sa atong Bible trivia. Wing, ay Bing, unsa imo mga experiences sa pag-adto sa mga balay-balay nining Bible trivia? Lisod pero fulfilling. Nganong fulfilling? Kay makatabang man ka, tapos makita nimo nga lipay kaysa silang nadawat nga mga prizes, mga paglaom, o magpasalamat mi sa atong mga sponsors ani, og sa kauban namo si Kuya Jojo Ramonal, kang Leia o si Jim, amo ang pinalanggang Ang driver. pinakahusgan. Bitaw, grabe gyud kay akong saludo, especially kang Jim no, kang Bing, kang Leia o kang Jojo. Thank you gyud kaayo kay grabe gyud ilang gibuhat kablo ka Ma'am Angel. Lagyo kay ilang gipang adtuan. Maman, ako stress lang no na si Jim. Muna na siyang example nga apilon ang mga bana o asawa kay para walay. One in ministry, di ba? Oh, Lalo. So mga bana, apilan Ana. mga asawa. Mga Correct, asawa, mga asawa. apilan ang mga Oh. apilo na mga Ana. uban gyud. Uban na dyan Ay, din. uban. Uban yan. Uban na, as Daryl po, ubanon. Ati Charm. Uban. Ay, uban. Uban gyud. Uban na. Si Ma'am Angel ganito kada Sabado, uban. Oh, ana gyud na siya og sa uban na mong mga shoot. Oh, ngayon, labi na ana. sa In Harmony, di ba? Oo, kung sa Parang In Harmony. harmonious mo. Naagi mo Ana in gyud siya. harmonious. Otherwise dili ka ma-in harmony. Yes. Oo, every Wednesday 6 p.m. You are your product. Oh, ana. Mga kagalaan, adunay nahitabo nga special evangelistic gospel songs concert ang nahitabo dito sa Capitol Grounds ug aniya si Darrell Lectin alang sa iyang report. Gisaulog sa Philippine Society of Lay Musicians and Singers ang ilang ikaupat nga anibersaryo nganhi sa Provincial Capitol Grounds. Gani, kauban na ako karon ang crew sa Hope Channel. Isa sila sa mga nitambong kauban ang atong mga kaigsunan nga nagikan pa sa probinsya sa Bukidnon, ingon man sa Misamis Oriental para madunggan o mapatalinghugan ang klase-klase nga mga awit nga ihalad sa Psalms.
daghan kayong mga gihandom igsoon nga mahimo. Pero the most is to unite the musicians. To unite to what? Mahiusa para asa? Para nga ma-develop ang mga more musicians sa atong iglesia o ma-level up ang atong musicality sa church. So usa nga mga handom na to diri sa Psalms, sa labi na diri sa NCNC chapter. Number 1, magkahiusa mga singing groups. Daghan pa kitag plano sa umalabot pa pohon muna nga nagaampo ta pinaagi sa inyong suporta nga ang mensahe sa awit magapadayon hantod sa iyang ikaduha nga pag-anhi. Para sa ako, happy kay ko nga part ko sa Psalms kay it's not like blessed pod ko kay maka-serve pod ko sa uban sa Ginoo. Happy kay sa feeling kay isa ko sa tao nga mahimong inspirasyon sa mga tao nga kanang nagitgitan pa o kanang blessed kay ko kay part ko sa SDA o sa Psalms. Kining program sa Psalms usa kanindot nga initiative nila tungod kay ang ato gyud programa sa church is evangelism, and part sa evangelism mao ang singing ministry o ipagayon nato dinhi sa siyudad sa Cagayan de Oro. Nindot ni siya kayo nga influensya tungod kay naa gyud sa tunga gyud sa siyudad. So atong gipasalamatan ang atong mga pangulo sa Psalms nga mao'y nag-organize niining program o nanghinaot ang kining programa mahimong panalangin ngadto sa ato nga mga kaigsuunan nga nagtambong dinhi nga makadaig sila sa Ginoo pinaagi sa mga alawiton nga ilang nabati dinhi mga taknaa. Uban sa mga awit nga among nadunggan kanang dako kay siya kalipay kay makatabang pud siya sa pinaagi sa pagmensahe sa maayong balita. Na-bless pud kay ko kay nagtipog-tipog ang tanan SDA day sa MacArthur o nakapaminaw po ang mga tsada ng mga kanta sa mga SDA. Tsada ka siya sa feeling nga naadere tapos feeling blessed to all of SDA around the world and kanang enjoy gyud kay siya nga magkahiusang tanan tao sa pag-alaga sa tong buhi nga Dios. Ang buhing handom ug makanunayang pagampo niini nga konsyerto nakasentro sa sinulat makita sa Colosas 3:16 na gaingon. Let the word of Christ dwell in you richly as you teach and admonish one another with all wisdom, and as you sing psalms, hymns, and spiritual songs with gratitude in your heart to God. This is Daryl Lectin for Hope Channel. Thank you, Daryl, sa report. And we would like to congratulate also the Psalm NCMC chapter organizing committee nga nahimunig successful ang nga program. Yes. Thank you. Oh, si Awing nga ginabilin dito. Ako, hindi kong gabihan pa ko dito. Sige lang, dakto mo Okay lang, sige lang, balos-balos. Si Daryl po kikilayas man. Yes, sige lang. Batsi sabi. Sige lang. Okay lang, okay lang. Kanon. Thank you dahil sa Sam Oh, sa thank you. ilang Yes. pagatag Panilto. sa Ay, na daw tayo. Caller. Ate on the caller, line. hello, good morning. Ang tubag Good sa morning. weapons na Good morning, gigamit. ma'am. Caller. Yes, good morning. Tagasa to ang caller. Vista Grande. Vesta Grande. Dapit. Uy, silingan siguro lang ilang Sir Rex. Wala ko Ano to. ba? Ma'am, Dito dapit sa unahan. Hotel, near sa Grand Europa. Okay. Wala ka to. Hello, ma'am. unsay tubag sa atong una nga pangutana? Weapons na gamit ni Gideon against Midian. Okay, my answer is torch and trumpet. Napaisa. Torch and trumpet. Napaisa. Tulo ka Tulo bukto. to. Picture. Okay, tanaw Okay. na to. Torch. Sa tubang tubag. Trumpet, Okay. pitcher, and lamps. Pitcher. Torch, lamp. Torch, lamps. Okay. Oh, congratulations, ma'am. Kinsay ngalan sa atong Okay. caller? Thank you. Kinsay ngalan sa atong... Connie Balagi. Oni Hi, Ma'am Bala. Connie. Connie. Thank you Good for morning. calling. Thank Na you. kay mga greetings. Okay, happy Sabbath to all my friends and Initaw. Initaw is the church. Yes. Abbas is the church. Mm-hmm. And Alright. belated happy birthday to my pamangkin, Chelsea Andrea Balagi. Thank you so much, ma'am. Sa tanang mga initaw nun, happy Sabbath ka natong tanan. Yes. Thank you, ma'am. Salamat, At ma'am. isunod ang ikaduha nga Bible Bible trivia. trivia.
Who said to whom a person sees what is in front of his eyes, but God sees the heart? Kinsay Kinsa to nag-istorya siya? o kinsay ang istoryahan? Yes. Mani. Who said to whom? Duha ka to? Duhang Duha baba. ka tao. Kinsay Duha? nag-istorya o O kinsay kinsay ang gistoryahan? Wala sa Talk sir to. 917-811-6670. Mga kaigalan, adunay nahitabo nga Sulats Jamboree dito sa Davao Mission. O ato makita karon sa atong report nga umaabot ang atong former and ang ato ang manager sa Hope Channel si Pastor Pitogo nga karon usa na ka Sulats director sa SPUC. Ato ning tan-awon nga report. Budan legana Yamangat kesulek Jesus monina Gibuhat na mo ning jamboree di lang kay sa karon, no? Pila na ka mga tuig nga amo na ning ginabuhat. Kada mission school nga asa mi ma-assign amo gining buhaton. Mga akong mabuhat, malipay pud ko nga maka serbisyo balik sa akong mga tao, mga katawhan nga nabiyaan sa bukid. Ang bunga sa ingon ani nga event dako kaayo. Ang mga bata kabalo mo kanta. Bisan sa karon lang nga panahon sa jamboree ginatudluan. Tungod kay nakita namo ang ilang pagkainteresado. Abasa ba nim jamboree gana sa ngun gana gana sa dili ba ana banwa gamston ani kafat bayam angat kasfulek Jesus binibat aktono. Bumisigan ang pumnang bidnibay ni bayok ngangan ng bunga mimas kung ganino. Bonek magumig dini kat mi dukum yang mon jamboree. Payu mon mi kamsidak. Mi mon am fiu. Bong samat ang lang mi istidi memengga kung bibay ni. Aniya kita karon sa Barangay Abnati, Hiblawan, Davao del Sur, kung diin gipahigayon ang Sulats Interschool Pathfinder Jamboree nga gitambungan sa 7 ka socio-economic, uplift, anthropological and development services o Sulats Mission School. Friends, think about Sulats. Talk about Sulats. Pray for Sulats and work with Sulats. Your love and support for Sulats will accelerate the work of God in these last days. Ilahang gibati nga ingani da ini niya nakaamigo sila sa ilahang mga kaubanan nga mga tribo niya napagawas nila ang ilahang mga talento lahi kay sa niadtong wala pa sila maka-apil sa jamboree. Sa mga nagkalain-laing aktibidades, gitinguwa sa mga coordinator sa maong jamboree nga mabuwag na ang mga babag sa matag tribo aron nga makatukod og maayong relasyon ang matag usa. Tungod ni ining jamboree, daghang nakatunan ang mga kabataan nga nagdalag dakong kabaguhan sa ilang kaugalingon. Kini si Grace Glory Ticoy for Hope Channel Philippines, Davao.
Daghang salamat Adventist Media Davao ug daghang salamat po Pastor Efraim Pitogo sa Yes. video ngayong gihatod kanaw. Very inspiring and very moving. Yes. Delightful. Kiblawan kayo. ang ilang video sa Kiblawan Davao del Sur. Yes. Movie Taga-dito din siya, kayo we. ilahang report ba? Very moving. actually. Kailangan ka, Ma'am Angel. Very I moving. like it so much. Murag ang imog yung Yeah. heart belongs to nature. I guess. have a soft spot with indigenous people. And kids. Manggod siya. And kids. Yes, we all Kailangan are. yes, Ma'am I think Angel. we Bye. all are. Ayun. Anyway, Maamong sa atong- ipasalamatan si Sir Roen Catolico for sending the news and napay daghang news gikan sa Davao and General Santos City ug Pastor Cadet. Thank you kayo sa imong Yes. commitment. Yes. Daghan kayo mig nasabutan when we were in Osamis. Wow. And hopefully by March, mahimo na nanatay General Santos na Davao ug nanay Dipolog or Osamis, Og western Cebu. part of Mindanao. Wow. Alang sa atong panimbaya nationwide. So muhook up na Yahoo! ta sa ilaa, lahi-lahi nga mga regions para sa ila Yes. akong panimbaya sa ilaang areas. Amen. And Amen. we're looking Ma-in-touch po forward. ta nila. Correct. Oh, Makabalo diba? po ta sinangitabo. Yes. Sa mga Parang di nga latest natin i-mention happening. Ba? Kaya wala ganina, wala ta naka-mention sa atong mga kwan. Sa no, wala ta naka-greet sa atong mga viewers Oo. sa Luzon, Visayas, Mindanao. Wala din. Ako mati, amin ako, okay na lang. Ako matigun na ito. Kasi na taas-taas taguras. Anyway, manibayaw no, nakikimusulat din importante daw. Good morning og happy Sabbath sa tanang 1st Signal Battalion Army. Army Signal Regiment og kang Private First Class April Chris Barnion. Salamat sa inyong makanunayong pagprotektar sa atong nasod. Long live Army of the Philippines. Wow. Ako pong pasalamatan, Ma'am Corazon, ng Dr. Eduardo Ahiman. Thank you for the flowers. and thank you for the let's give flowers last week. Yes. Nindot din kay Maureen si Ma'am. Kaayo. Simot, kini Yes. kanina ni Kwan. Actually, gisimot-simutan ako na ba? Gabi ka humot. Then mga greetings today. Happy Sabbath. Panimbaya to all the viewers of this show. Especially to Ma'am Catherine Senieres nga ga-celebrate sa iyang birthday karong adlaw. Happy birthday, Ma'am. Stay happy and healthy. Also to Ma'am Ching Moros Calio of Iligan City. Thank you sa imong cute nga birthday gift sa amo ni Ma'am Kath. Happy viewing to Lizelle Alyocod of Gusa. Thank you and God bless Panimbaya. Ako pong i-greet si Ma'am Elaine diha sa accounting staff diha sa DepEd Division of Cagayan de Oro City. And si Ma'am Madel Magaliano, good morning diha, Ma'am. I know you're watching Panimbaya right now. Good morning sa inyo tanang mga kapamilya. Yes, I would like to greet also happy Sabbath to Pastor Cabaniero o si Kuya Dudong. Salamat kayo sa paghatag sa libro o kang Kuya Dudong pag-aswat sa mga libro sa among panghatag sa Bible Trivia Win for a Friend. Salamat kayo. And also, napatay mga greetings, very happy Sabbath. Pandimbaya sa akong family nga naa sa Balingasag, sa Macabeka family, Bulusan family, Redondo family, o akong loved one. Pagaling ka ha. Happy Sabbath sa imo. God bless. From Junjun, Macabeka. Thank you. Ako gipanimbaya sa ang mga kaigsuunan diha sa Upper Carmen, sila Sister Marilu and Glyza Bago, Brother Levin og Sherilyn Labadan, Alker og Chari Kanamas og lastly sila Alden og Ano Valle. Daghang salamat panimbaya sa kabutan. Hello Yes. everyone, happy Sabbath. Happy Sabbath and magpasalamat mi no on behalf of the InHarmony team for katong among gipang adto pag-interview, pag-cover. We'd like to thank them for welcoming us sa ilahang and trusting us with your story at the same time ang ato ang ministry. Magpasalamat mi sa mga sponsors nato diri sa Hope Channel for keeping the ministry alive. And InHarmony every Wednesday 6 p.m. replays at Thursdays at 9, Saturdays after sa Panimbaya and Sundays at 9 in the morning. Og ako i-greet akong estudyante Miss Charmingon siya, kapananaw gid ako no siya ani kay daghang kay siya Hi, matunan student. sa Panimbaya, si Winalyn Nagak. And akong i-greet ako sister-in-law si Albert Hortilano nga nagtan-aw karon kauban sa iyang pinalanggang bana diha sa Gusa og silang boy og Esther Aguilar kang Mekmek sab og uban pang member sa family nga nagtan-aw karon. Greetings coming from Ruth Buntuyan from Bogo. Direct isa pa Panimbaya kay Ate Eva Amameo og sa tanan nga mga taga Sampaw Almeria Biliran. Greetings coming from Dandan Andaran and ang ako ang younger brother, foster younger brother si Ekong and family diha sa Iligan. Happy Sabbath. Yes, so ako panimbaya diha si Dr. Malo Serini Agani. Good morning diha, Dok. Natanaw siya karon. Og ako panimbaya diha Sir Boss
And Ma'am Jessica Gonzaga, daghang kayong salamat sa pag-support sa ato ang Bible Beats o sa panimbaya sa Kabuntagon. O The Plaque, thank you kayo sa inyong support. Manager, you got to be. Ako pong gipasalamatan si Engineer Pidong and Ma'am Amor Barbas, Dr. Darwin and Ma'am Lloyda Lahot for helping this program and helping Hope Channel South Philippines. Amo pong gi-greet karon diya sa Happy Sabbath ang amo ang pinalanggang Papa Bing, kauban ni Ate Mikoy og ni Kuya Sandre og ni Gian. Good morning kaninyong tanan. Amo pong mga pagpasalamat sa tanang nakigduyog sa kasubanan sa Sanis family og sa tanang mga kapaglaom nga niduyog ni Yes, our ni ating condolences Wednesday. and sympathies to the family. Nag-greetings ako po. Okay. Si Tawing Gallego ang among isa sa cameraman. Gusto mo greet kang Angel nga membro sa Teens Praise. Anyway, si Angel po gusto niya i-greet ang iyang mama nga nag-birthday daw. Si Ma'am Normita Cabilan. Happy birthday, Ma'am Normita Cabilan. And of course, our director would like to greet Pastor Acuña, Tita Rose, Tita Vem, Tita Arjen, o ang iyang asawa si Geraldine. Greetings coming from our director, Boss Gerard Angao. Walay color. Right. Gusto Walay niyo color. ko ano? Gusto nito mga Please na tayo. listen kayo. Kinsa ko no ang nag-ingon o kinsa ang giignan. God sees not the person in front of you but the your heart. heart. Ah, okay. Sayo no kayo. Pwede na Kinsa ang nag-ingon o i-google. Sa kinsa baka ang ako, dili giignan. ba kaya sa Bible o pangita? We would like to thank Mindanao Mission Academy. Pwede ba nato silang matagan og wave and then Wave, matagan wave. sila og ato maliso atong cameras para sa ila. Gamay lang, gamay lang. Glenn, Pinawalan balik to ang Glenn. cameraman. Okay. Narito Glenn, no? Ito, mahula yung tao, ipanggutom. Yay! Thank you, Mindanao Thank Mission you. Academy. Yes. Sir At Mercader. tangi sila diha sa Central Church Unya. karong adlaw Adlaw. og Sir M, thank you kaayo, and Sir Nigel Soles, thank you so much. Napay mga greetings. Yes, we have. Napa, good morning sa inyong tanan diha sa Hope Channel family. Manimbay ako ni Awing, ni Darrell, ni Charm, ni Bing, Labadan family, Noel Rungo sa Central Church, Nelson Katubig, Ruel Dayuman, og sa tanang Labadan family, Tumala family, og Bisana family. Panimbaya gikan ka Inday Labadan of Cagayan de Oro City. Hi, Ma'am Inday. Thank Good you. morning and happy Sabbath. Panimbaya sa tanan nagtanaw sa Hope Channel. Karon labi na sa tanan nga membro sa Palalan Church, Tablon, Cagayan de Oro. Panimbaya po sa Narido family, Lumpon family, Sanico family, Lagaa family, ug sa akong pamilya Maratas. Gikan kang Malunaga. Right. Greetings pa, direct. Happy Sabbath, mga igsuon sa pagtuo. Greet ko tanan members sa Opol SDA Church from Rainbow Sky. Kanay sa iyahang name. Hi, happy Sabbath. Manimbay ako sa akong boss diha sa Mega Heights, Cornelia family, sa Art Lab Company o sa Aspirin o Paymalan family. Nag-watch sila karon from jobs. Hi, salamat sa pagtanaw. And please greet sa tanan nga couples sa WMC. Happy Sabbath and Happy Valentine's Day from Pastor and Mrs. Carlito Kidet. Yay, Pastor Cadet. Hi. Amo pong pagpanimbaya kang Ati Dadak o kang Kuya Bong, Camarelio, sa entire Sanis family, Camarillo family. Thank you for watching and for supporting Panimbaya sa Kabuntagon. Sir Ephraim Asenas, Ma'am Josie Asenas, good morning kaninyo din ha. O ginaot pa nga magmalipayon gyapon ta sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ano na pa yung mga greetings diri panimbaya ko sa youth sa Mispa Dynamic. Happy Sabbath sa inyong tanan. God bless you all. Panimbaya ko sa akong family, Juliet, Junrel, John Q, Jester og John Q? Cedric. Happy Sabbath po John Q? sa Kandog family. Para sa akong mama, belated happy birthday, ma. We Happy love you so much. birthday! O, sa tanang Sa happy tanang birthday. Kantahan na to, Abarico. Belated happy birthday ni Abarico. Naisi Kulyera, Okay, happy sige. birthday. Hilda Abarico. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Right. Yeah. Birthday ni mo. Okay, dili pa po sa. Happy birthday. Namin ganun Ngayon lang nagto na ko ba? sa Central niya kanito mo na yung Teen Sprays yaw. Lagi, di ba? Kanang, Why plaka po ko, nakagreet sa kinapamantay Ay, wala airtime, no? man If dito you- kung wala man dito ka-greet ganyan na. Hello diha sa western part of Mindanao. Good morning diha sa inyo. Happy Sabbath. Bigawas mo rin sa Oo, Faith Bits. nigawas pa siya. Sige. Right. If you want to know more about organics, what really is about organics, so it's Wednesday 6 p.m. In Harmony. Yes. Asa na po ng laglag sunod?
secret. Bitaw na pa may mga We were so amazed no because when we started this we were like thinking kanang magbasig maglisod may kuha og stories but we're so amazed that when we interview somebody they would refer us. So like we have several stories prepared for the viewers. So, at least karon aware ang tao Yes. na we should take care of, Of our our environment. Physical Oh. and natural environment. Yun sila nga. We should take care of our environment because our environment will take care of us. Yes, Okay, ana gyud siya. mga kaigalan, Dili. talking about nature, ang Mindanao Mission Academy, naa sila nahimutang sa environment nga puno gyud sa pagpangga Yes. sa atong Exactly. kinaiyahan. Yes. At ta dito, Mindanao Mission Academy, visit them sa Mantika, Poblasyon, Mantika, Misamis Oriental. Naatay caller We in the have a line. caller. Hello, good morning. Nawala Good siya. morning. Good morning. Good morning. Hi, taga-asa atong caller? Happy Sabbath. Happy Sabbath. Taga Mantika. Okay, okay. Unsay Sabot na tubag dito. sa ato ikaduha nga pangutana? David. David. That's Si David ang nagingon or si David ang gingan? Ay, God to Samuel. Guys, try Okay. now. Thank you, thank you. Thank you so much. Salamat sa pagtawag. Okay. Mga kapaglaw, gusto niyo madunggan pa ang more songs gikan sa Teen Sprays, bisita mo niya sa Central Church. Dito po makita nato atong song sa uwing Dadang Kalipay Kadasig ug pagkamagop sa tibuok simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang gasa kanimog sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus sa atong dalang panan sa ligan ug kanunayng kauban, magkita-kita kita sa sunod Sabado uban ang kalipay diri lamang sa Panibaya sa Kabutagon. Good morning sa tanan, mga churchgoer. Happy No. Sabbath. Happy Sabbath. Nanay Tuling! Nanay Tuling! Happy Sabbath, Nay! Bea, thank you for helping Panimbayan. Auntie Belen, Hope Channel. Uncle Luloy, Uncle Alan, Uncle Tati. Happy Sabbath sa inyo, Tanen. Mami Annie, Deloitte, AJ. Thank Salamat you. sa Thank you. kuminahusgan nga bana. Tolentino Lisa. family. Natatangi. Palamini family, Varias family, Okay. Luzpo family. Miss Lizelle Ligata and sa iyong Tanan ng family, mga good elders morning sa Central kanino din ha. Church. Thank you for Morning. helping the program sa pag-facilitate sa ato mga guests sa mga rooms. Thank you. And also to Pastor Mamak and family. Yes, anniversary. Sa LMS. Thank you so much. Bye-bye! Direct.